Okay, mayong adlaw higala igsoon, kumusta? Ni ano sabta nining ato ang abuluhaton usa ka salvation series nga programa niya ako nito igsoon nga kining pulungas Ginoo makahatag ni og kalipay o kasiguraduhan sa atong kinabuhi. Now, ato pagahisgutan karon igsoon mga pangutana mahitungod sa kaluwasan. Okay? Nangutana ba ka sa imong kinabuhi? Nakapangutana ba ka nga luwas na ka? Nakapangutana ba ka sa imong kahimtang karon nga unsay estado sa imong kinabuhi? Unya kontento ba ka? Unya nalipay ba ka nga sa imong kinabuhi mga kaigsuonan? Nga nahimo kang suod, nahimo kang higala sa Dios, nahimo ang imong kinabuhi nalambigit ngadto sa Ginoo? Unya nituo ba ka igsuon nga kining kaluwasan usa ni sa mga agenda gyud sa Dios sa imong kinabuhi o sa atong kinabuhi? No? Mao ra gyud ni ang pinakatumong sa Ginoo nga nung nagpakamatay siya dito sa cross, gipakaway sala siya, mo ni ang tumong sa Ginoo mga kaigsuonan. Nga atong masabtan ug atong masayran sa atong kinabuhi mga kaigsuonan nga ang kaluwasan igsuon dili ni usa ka trabaho nato, kun dili trabaho ni sa Dios. No, atong mahibaluan mga kaigsuonan nga niga hisgutan dinhi mga pangutana mahitungod sa kaluwasan. Okay? Ado unang punto mga kaigsuonan, dili nato ni mahuman ato ning anam-anamon. Ato ning anam-anamon mga kaigsuonan. Ako ning gitaytulan mga kaigsuonan mga pangutana mahitungod sa kaluwasan. Una, ingon dinhi unsay atong gipasabot kung musulti kita nga luwas na kita. Ha? Unsa kunoy atong gipasabot, unsa kunoy atong ipasabot nga kung musulti na kita nga luwas na kita. Na may mga tao God nga moingon nga ang kaluwasan naa sa mong reliyon, ang kaluwasan niya sa mong pundok, ang kaluwasan naa namo, ang kaluwasan magaagi dinhi sa among ngalan sa among sikta. Dili. Ang kaluwasan makakit-an og maaguman o na matagamtaman lamang kini sa imong kinabuhi. Imo lamang kining matagamtaman sa diha nga kini imong kinabuhi mahiusa ngadto kang Kristo. Kini nga kuha usa lamang kini ka mga butang nga diin tinguha nako nga aning katapusang mga adlaw aduna tay kasiguraduhan. Daw ayaw lang sabta nga ako kang gitudloan. Sabta lamang nga kining ako nga paghatag ni ini nga mong mensahe para lamang nini adtong mga katawhan nga wala pa nakadangat o makaduol ngadto sa tiilan sa Ginoo. Kung ikaw nakasabot, ayaw pod og pagsabta nga ginatudloan ka. Na? Kining pulungas Ginoo mga kaigsuonan wala ni gihatag o dili ni ihatag ni adtong mga tao nga dili mahimong able o dili madinawaton. Ihatag laman ning pulong sa Ginoo para sa atong kinabuhi, no? Usa lamang kini ka mga pagtulunan nga diin gusto nato nga makatabang ta ni adtong mga tao nga nagkinahanglan ni ining pulong sa Ginoo. Pero wala nimo ni gikinahanglan, ayaw pod kini kanabang ikasakit. No? Ayaw pod ikasakit. Nga gapataka lang kag panudlo din ha. Ayaw ikasakit. Based on Bible ang ato ang isulti kanunay. Okay? Kay ang pulong sa Ginoo maulaman ini ang uhaom sa atong kinabuhi. Ingon sa dinhi, unsay atong gipasabot kung kita musulti nga luwas na kita. Unsa kun atong gipasabot nga kung musulti tan luwas na kita. Ingon dinhi tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo. Ang tao gani nga nalambigit ug nahiusa na gani diha ni Kristo, makasulti gyud na siya nga luwas na. Naunsa dining kinabuhi unsa dining tao nga nahiusa o nalambigit diha ni Kristo. Ang tao nga nalambigit ngadto kang Kristo kadtong tao nga nagabuhat sa kabubuton sa Ginoo. Kadtong tao nga nagabuhat uyon sa iyang kahimayaan, no? Pero kadto ganing tao nga manaway, kadto ganing tao nga musulti nga proud kay sila silang kaugalingon, kamao sila, musulti nga sila nay maayo, sila nay sakto, kana nga tao wala na mahaom, wala na mahiusa kang Kristo
Kay bisan gani si Kristo, wala man gani nagpasikat, wala man gani siya nagpamaalam-alamon, wala man gani siya nagpataas ang kaugalingon, di ba? Mianhi siya aron pagserbisyo, mianhi siya aron pagluwas sa tanang tao. Unya kita mga kaigsuonan, ikaw ug ako, kitang tanan nga nahiusa kang Kristo karon, mga niluwas lang tas Ginoo. Wala po'y bright siguro dinhi, wala po'y bugo. Pero nituo ko mga kaigsuonan nga kining mensahe sa Ginoo magpakita lamang kini sa atong pagkamatinud-anon sa Ginoo kun ato ning nabuhat, buhata pud ni diha sa imong kaugalingon. Now, kini usa ka pagpamatuod nga ang pulong sa Ginoo dunay ingnon nato lugar ug luna diha nimo kun imo ning dawaton. Ha? Ingon ana lang. So kini nga pagtulun-an mahitungod sa mga pangutana, mahitungod sa kaluwasan. Now, ingon din tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo. Mao ra nay rason nganong musulti kang luwas na ko, luwas na ta, tungod kay ang imong kinabuhi nahiusa kang Kristo, ikaw ra po'y nakabaluan na. No, kita ra po'y nakabalos tong kaugalingon. Kay mingon ko nga nahiusa na ka kang Kristo, yang imong kinabuhi wa mo ko kabalo. Wala man ta kabalo sa inside job sa imong kinabuhi, wala man ta kabalo sa hidden agenda sa imong kinabuhi. Wala man ta kabalo. Ang Dios ra may nahibalo. No muna nga dunay upat ka mga butang nga akong i-share karon mga kaigsuonan. Akong ipadayag diha kanimo unya taas ni pero ako lang ning putol-putulon. No, ako lang ni siyang mubuon para duna ni siya kana bitaw ingnon nato nga mapasayon ba? No, mapasayon ba? Okay, mapasayon. Unang butang mga kaigsuonan, number 1, ingon sa dinhi, naluwas na kita gikan sa atong mga sala o nakabato na og kapasayloanan. Mo na usa ka punto nga ato mahibaluan mga kaigsuonan nga musulti ka nga luwas na ko og luwas na ka kon ingon sa dinhi na ay pulong sa Ginoo nga imong masabtan ug imong makuha kay kini lamang ang garantiya sa kinabuhi sa tao nga sa diha nga ikaw maminaw sa pulong sa Ginoo. Ingon dinhi Colossians o Colossians 1:13 to 14. Ingon dinhi atong basahon, ang pulong sa Ginoo nagapakita mga kaigsuonan sa usa sa mga tinguha gyud sa Biblia, no? Usa ka mga tinguha gyud sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan ang Colosas, no? Okay. Dingon dinhi 1:13 ngadto sa 14. Ingon siya dinhi, kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Sa atong padiay wala di ay lain nga nakahatag ug makahatag sa garantiya sa kinabuhi kun ang imo lamang kinabuhi nahiusa ngadto sa Ginoo. Makasulti ka nga ikaw luwas na. Kay kanang pagsulti mga kaigsuonan nga luwas ko, usa na ka action sa imong pagtuo. Dili po na siya gitawag og pagpanghambog sa kaugalingon o proud ka unsay imong sikta. Dili. Kundili, usa lamang kini kapag padayag mga kahigalaan, usa kini kapag padayag ngadto sa Ginoo nga diin ikaw mituo. Usa kapag tuo na. Pagtuo na, luwas na ko tungod kay ang imong kinabuhi nahiusa man ni Kristo. Mo na siya, dili di ay atong paningkamot kundili kini usa ka trabaho sa Dios nga diin nagpakamatay siya para nimo. Ingon ang Roma, ang 2 Corinto kapitulo 5 versikulo 21. Atong tan-awon, okay? Atong tan-awon din 21. Ingon din sa walay sala si Kristo apan makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios.
Mo mga hinungdan ug rason nga ang iyang pagpakasala o gitawag siya dito sa iyahang pagpakamatay sa cross usa ka palit ba, usa ka bayad ba sa bililhon nga dugo sa Dios nga motoy mga hinungdan ug rason aron ka makabaton og kaluwasan. Daw ang paagi di ay nga nung musulti ka nga luwas na ko o luwas na kita tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo. Maura ni ang pinakarason o pinakamahinungdanon kaayo nga butang tungod kay nahiusa ka diha ni Kristo. Ingon sa dinhi ikaduha, naluwas na kita gikan sa ikaduhang kamatayon nga mao ang impierno ug duna na kitay kasiguraduhan sa langit. Unsa kuno? Duna na tay kasiguraduhan sa langit. Ang atong kinabuhi naanay 100% nga kasiguraduhan nga ang imong kinabuhi padulong sa langit ug luwas na gayon. Pero duna patay buhaton. Duna patay buhaton. Pero tungod kay ang pulong sa Dios sa diha ang imong kinabuhi nahiusas Ginoo, mora ni yabiha. Mora ni yabi nga kinahanglan gayud nga ang atong kinabuhi mahiusa gyud diha kang Kristo Jesus. Ang pinadayag nagsulti nga ang pinadayag 21 nga 8 nagsulti dinhi. Nagsulti dinhi mga kaigsuonan nga tumasahon. Apan ang mga talawan, ang mga mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Dios-Dios, ug ang tanang bakakon, itambog gayod sa linaw nga kalayo, ug asopre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Kinsa kuno ning mga kandidato? Kadto lamang mga tao nga wala mutuo, mga bakakon, mga salamangkiro, mga nagsimbag mga Dios-Dios, mga katawhan nga itambog ngadto sa linaw nga kalayo, kana lamang nga klase sa tawo. No kung wala ka ni anak nga kinabuhi ug wala ka nagkinabuhi dinha sa pagkabakakon sa kinabuhi, dili ka kandidato ngadto sa impierno. Dili ka kandidato dito. Unya ang kasiguraduhan mga kaigsuonan nganuman kay naluwas na kita gikan sa ikaduhang kamatayon nga mao ang impierno. Kay ang atong kamatayon dinhi duna pa ikaduhang kamatayon nga kanang itambog ka dito sa itambog dito sa impierno ang tao kung siya wala mahiusa sa Ginoo. Unsa man ang kinabuhi sa tao nga itambog ngadto dito sa nga unsa man apan ang mga talawan. Mga talawan. Sa ni talawan di ay. Kanang talawan nga mubiya gikan sa ilahang bisyo, sa ilang comfort zone. Dili mga lagad sa Ginoo kay mahadlok, kay daghang gidili. Mga talawan, mga wala mutuo. Usahay gani, naay magwali sa pulong sa Ginoo, na gani magsultis pulong sa Ginoo, dili mutuo. Naay magsultis pulong sa Ginoo, murag nakamao na, murag makamao pod, mas labaw pa sa nagsultis sa pulong sa Ginoo. Kanang mga tawhana kandidato, bisan pa sa mga tao nga karon og imo ning batikuson kining tao nga nagasulti dinhi, imo ning isulti nga imo ning kamao man ko anang mga pulong sa Ginoo. Kay nakamao man day ka buhata. Kung nakamao ka buhata, kay apil ka sa tao nga dili mo tuo. Dili ka mo tuo. O niya katong mga mamumuno, katong mga nagahimo mga krimen. Katong dili kabalo mo pa ilog, dili kabalo mo pa saylo, dili kabalo mo hatag og maayong pagtagad ngadto sa uban, mura ka anak kriminal. Mga mamumuno, ang mga makighilawason,
Di sa naanay asawa, mangita pag yung laing babayi, naanay bana, mangita pag yung laing lalaki, makikilawasaw na, kanang dulog ka anang mga wala pa mo makasal. O mag-uyab pa, naghimo na mo og makapadaot ngadto sa inyong kaugalingon. Gitawag na siyang makikilawason. Nya nganong ato maning gisulti tungod kay mauni ang kandidato ngadto sa impierno, gisulti din he. No, pero katong tawo nga nahiusa sa Ginoo mutuo to. Katong tawo nga nahiusa sa Ginoo dili na to siya makikilawason. Unsa din na makikilawason? Double og nawong, doble kara. Anak siya. Mga salamangkiro, mangingilat. Mga salamangkiro, mga nagsimbag, mga Diyos. Unsa man na siya? Kandidato sa impierno, katong mga tawo nagsimbag Diyos. Unsa din ang pagsimbag Diyos? Katong mulabaw ang imong gibuhat ngadto sa Ginoo, usa na siya ka Diyos, mga kaigsuonan. No? Kanang imong kibuhat karon labaw sa trabaho sa Ginoo. Example, imong trabaho. Na ay birthday, na ay labhunon. Kanang imong kinabuhi karon nga usahay dili ka moadtong simbahan tungod kay way bugas. Diyos na tuwa ka sa kinason, tuwa ka sa pagpamaol, tuwa ka sa dagat kay nanguha ka og mga kinason kay hunas. Usa na ka Diyos nga paagi. No? Mao na nga likayan ni siya tungod kay nagahimo ka sa pagsimba og mga Diyos. Kandidato ang tao. Kandidato siya ngadto sa impierno. Ang Bible nag-ingon dili kita. No, dili ato ning kaugalingon nga pagtulunan kun dili pagtulunan ni sa Dios. Nga duna gyud di ay kandidato sa ikaduhang kamatayon kun dili ta mahiusa ngadto sa Ginoo. Dili ta mahiusa ngadto kang Kristo. Mao na nga atong bantayan. Ingon dinhi naluwas na kita gikan sa ikaduhang kamatayon nga mao ang impierno. Og duna na kitay kasiguraduhan sa langit. Duna na tay kasiguraduhan. Unsa may kasiguraduhan? Atong basahon, Juan 5:24. Atong tanahon, no? Mao ni mga kaigsuonan nga nganong gusto nato nga 5:24. Tanahon nato ni siya. Ingon din sultihan ko kamo ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sa ato pa dili naka kandidato ngadto sa impierno. Ang kandidato igsoon kadto lamang gisulti sa pinadayag. 21:8. Mao lamang to ang tao nga kandidato ngadto sa impierno kon ang atong kinabuhi ug ang imong kinabuhi naa gihapon diha sa nalambigit sa mga lawas nung kailibgon. Ay kandidato gyud na dito sa impierno. Wala gyud na diha ang kaluwasan niya. Mo na siya mga kaigsuonan. Mo na nga atong ipaplastar ning atong kinabuhi. Ipaplastar na to sa Dios. Kinahanglan wa pa kay ka mohaom ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo, ipahaom. Ipahaom. Kinahanglan mahiusa ta ngadto kang Kristo. Usa ka pamaagi pa gyud, no? Ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan gisulti dinhi na usa ni siya sa mga garantiya. Usa pa gyud. Garantiya ikaduha nga ang imong kinabuhi kasiguraduhan nga dunay langit mga kaigsuonan nga imong padulngan. Saman, Juan kapitulo 11:25 ngadto 26. Atong tanawon. Atong tanawon ni. Ingon sa dinhi, unya si Jesus mingon kaniya, ako mao pagkabanhaw og ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, og ang tanan nga buhi og nagtuo kanako dili gayud mamatay, mituo ka ba niini? Unsa kuno? Lain na pud nga garantiya nga gihimos Ginoo. Kinsa kunoy katong tawo ingon siya ako ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Napay gisulti ding relihiyon? Wala.
Walay gisulting reliyon. Si Jesus Christ, ang Dios mismo mingsulti nga kung ang imong kinabuhi nahiusa ngadtos Ginoo, nahiusa ngadtos Ginoo. Juan nagsulti din ni Juan 11:25, ingon siya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Alami kay paminaw, no? Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Langit igsuon. Di ba langit ang imong padulngan? Langit. Mao na nga atong kinabuhi, atong ipasiguro ba? Ipasiguro na to nga kining kinabuhi adi ay nagkinahanglan kini mga kaigsuonan nga kinahanglan mahiusa kita ngadto kang Kristo. Nganuman kay kung mahiusa kita ngadto kang Kristo, bisan mamatay ang atong pisikal nga lawas, dunay langit nga padulngan kung ikaw nahiusa ngadto niya. Mo ni pamatuod mga kaigsuonan nga langit na gyud imong padulngan. O sa paylaing pamatuod dinhi, no? Ingon siya dinhi, ang tanan nga nabuhi og nagtuo kanako dili gayud mamatay. Nganumay nanampoy unsa naman po na pastor, nga di man day mamatay. Sa ato pa kung buhi ka nga naabdan sa Ginoo, buhi ka nga naabdan sa pagbalik sa Ginoo mga kaigsoon nga nangalagad ka sa Ginoo, dili ka mamatay. Lalinon ka, i-rapture ka. Diretso ka ngadto sa dapit nga butangan sa Ginoo sa mga tawo matarong. Mao na siya. Mao na siya. Ang atong pangandoy nga samtang buhi pa ta ning kalibutan na nakabuhat ta diha sa panaghiusa ngadto sa kang Kristo. Nakabuhat ta sa buluhaton nga trabaho sa Ginoo. Trabaho sa Ginoo. Nakabuhat ta ba? Example, pagtabang ngadto sa mga kabos, pagtabang ngadto sa mga ilo, paghatag og maayong mga butang ngadto sa mga tawo nga wala yamo. Di ba? Pagpakaon ni atong mga gipanggutom, pagpainom ni atong mga giuhaw, pagbisita atong mga tawo nga nagmasakiton. Ato nang buhaton. Kay nganuman sama ra nga inyo nang gibuhat nako, ingon si Jesus. Ingon ang Dios. Mo na nga sa atong kinabuhi, ato yung kanunay ipahaom, ipa-arrange sa Dios. Ikatulo nga mga pamaagi, Pilipos 3:20. Tanaw na to. Tanaw na to. 3:20. Gisulti din mga kaigsuonan nga apan ang atong puloy-anan atoa sa langit og maghinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Walay lain. Di ba? Doon na gyud ay sikan nga coming, pagbalik ni Jesus Christ. Unya kinsay iyang luwason kuno? Ang luwason lamang niya katong mga tawo nga nahiusa kang Kristo. Katong nahiusa kang Kristo. Ni ikaw igsuon, ikaw nga nahiusa ngadto sa kang Kristo. Ayaw pagbulag sa Ginoo. Ayaw pagbiyak. Ayaw pagkanga. Ayaw pag huna-huna nga gansi ka. Gansi ang tao nga walay Dios. Gansi ang tao nga walay Kristo siyang kinabuhi. Hayahay ituod siya kadaghan siya kwarta, hayahay ituod siya kadaghan siya mga kaptangan, pero ang iyang kinabuhi tambong ngadto sa impyerno. Magunsa man, wala. Mas maayo tong libi lang. Dili kay daghan, pero doon ay kalipay nga daghan. Di ba? Inana lang. Maayo nga butang, no? Okay, katulong nga butang mga kaigsuonan, ikatulong. Naluwas na kita sa makasasala nga kinaiya o nakabaton na sa kinaiya sa Dios. Tanawa ha? Sa kuno, naluwas na kita sa makasasala nga kinaiya o nakabaton na sa kinaiya sa Dios. Doon na di ay tay makasasala nga kinaiya. Atong basahon niya. Doon na po'y gitawag og kinaiya sa Dios. Atong basahon Juan 3:9. Naon na to. Juan 3:9. Okay? Juan 3:9. Unsaon man pagkahimo niini, nangutana si Nicodemo. Usa ka pangutana ni Nicodemo mga kaigsuonan, gusto siyang mabag-o. Gusto siyang mausap. Gusto siyang mausap. Unsaon man pagkahimo niini nga
nangutana si Nicodemo. Atong padayunon. Ha? Padayunon na to sa 2 Pedro 1. Padayunon na to, tanaw na to din. Unsa pa may lain nga mga statement ini. Si Nicodemo nangutana, unsa may akong buhaton? Unsa may maayong buhaton? Unsaon man ni? Ingon siya diri, atong tanawon 2 Pedro 1:3 ngadto sa 4. Tanaw. Okay. 3 ngadto sa 4. Ingon siya dinhi, ang iyang Dios nung gahom naghatag kanato sa tanantang gikinahanglan. Alang sa pagkinabuhi nga Dios nun. Pinaagi sa atong kahibalo, mahitungod kaniya nga nagtawag kanako aron makaambit kita sa iyang himaya o kaayo. Niining paagiha, iya kitang gihatagan sa bililhon o dakong mga gasa nga iyang gisaad. Pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan o makaambit sa Dios nung kinaiya. Okay? Makaambit kita sa Dios nun nga kinaiya. Maunay paagi, no? Maunay paagi nga paagi na siya nga iya kitang gihatagan sa bililon. Usa man ako ni yung sinikod mo. Dunay paagi nga Dios nun aron mabag-o pagbag-o bag-o sa ato o nakitang mga binuhat. Ang tuyo o rason nganong giluwas ta niya ay maodi ay pangandoy. Okay? Maodi ay pangandoy. Ang pulong mga kaigsuonan sa 1 Juan 3:9. Ingon din dili na makasala ang nahimo ng anak sa Dios kay ang kinaiya sa Dios naana man kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Mauni pa agi. Now, atong kinabuhi mga kaigsuonan, mahimo na dayon nga nindot ba? Nindot na dayon nganuman. Kay makahimo naman dayon kita nga dili na makasala tungod kay ang atong kinabuhi balot na ngadto sa presensya sa Dios. Bag-o na tang binuhat. Bag-o na. No, bag-o na. Paunay paagi, no? 2 Korinto 5:17. Atong tan-awon. Atong tan-awon ang 2 Korinto 5:17 unsay gisulti. Ningon sa dinhi sa iyang pulong, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Ato pa, ang daan atong kinabuhi, daan atong pagkamakasasala, wala na to. Wala na to. Wala na to. Luwas na ka. Luwas na ka kung ang imong kinabuhi. Nahiusa ka ngadto ni Kristo. Unsa kuno akong balik og basa. Ang bag-ong tao mauni. Ikaw ni kung ang imong kinabuhi nahiusa nang kang Kristo, mauni. Tingala ka, nga di na kaganahan magbisyo, dili na kaganahan mo inom, dili na kaganahan magbarkada, dili na kaganahan mo lambigit adtong mga kalibutanon nga mga activity. Dili na ka mo kuyog-kuyog, hugoy-hugoy ngadto sa mga traditional nga mga activity, mga traditional nga mga pagsimba, traditional nga mga pamaagi, di na kaganahan. Nganuman kay ang imong kinabuhi lahi na pud nila. Ang imong kinabuhi bag-o nang binuhat. Nahiusa naman ka kang Kristo. Tanaw na pagbalik, ang Bible nag-ingon, dili ato ani kun dili pulong ni sa Dios nga gisulti dinhi sa 2 Korinto 5:17. Ingon sa dinhi, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat.
Mao nga mahiusa gyud ta dito ni Kristo kay aron mahimo tang bag-ong binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Maunay kaluwasan, maunay kabag-uhan. Luwas ka kung ang imong kinabuhi nahiusa ngadto kang Kristo Jesus. Oh, sa nindot kay butang no, nindot kay nga kinabuhi no. Nindot kaayo katanawa ra god. Sa diha nga kaniadto imong kinabuhi di ba gastos kaayo, no? Gastos kaayo. Tagay dinhi, tagay dito, sugal diri, sugal dito. Nang imong kinabuhi tungod kay gasto man wa kay matigom. So gasto man maningkamot ka, mag-double time pud ka tungod kay ang imong gusto nga mahitabo para lamang sa imuhang lawasnon nga kailibgon. Pero sa diha nga mabag-o na ka, sa diha nga bag-o na nga atong kinabuhi, lisir na tanan, malis na nimo tanan. Dili na kaganahan mo inom. Di na gani-ganahan mo inom soft drinks kay makadaot. Tanduay pa. Mo inom og kulapo, mo inom og beer, mo inom og mga unsa pa ka nga klase nga ilimnon. Aron gusto sila, no? Gusto sila nga matambalan ang ilang kaugalingon nga kailibgon, pero dili na siya makadaot man sa lawas, no? Mao nga atong bag-o sa Dios ang atong kinabuhi kay mao ra ni ang paagi og sikreto nga diin ang Dios mga kaigsuonan mohimo siya glakang para sa imong kinabuhi. Katapusan ikaupat nga mga butang. No, ikaupat. Ingon sa dinhi, naluwas na kita gikan sa kaulipnan ni Satanas o parte na sa gingharian ni Kristo. Matod pas pulos Ginoo. Unsa kuno? Naluwas na kita gikan sa kaulipnan. Kaniadto na ulipon ang tao. Kaniadto na ulipon ta. Ikaw siguro na ulipon pod kaniadto. No, na ulipon ka pero tungod kay naay gasa ang Dios, Kolosas 1:13. Tan-awon na to. Ato man siguro ning gibasa ganina atong tan-awon. Okay? Niya nagapakita ni mga kaigsuonan nga usa lang ni ka mga sikreto nga mga butang, no? Sikreto lang ni siya ka mga butang. Kolosas 1:13 ingon din eh. Okay. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Wala na. Save ng kinabuhi. Luwas ng kinabuhi. Nindot kayo, no? Nindot kayong kinabuhi. Ang sikretong butang, imo lang ipahaom. Imo lang ihiusa ang imong kaugalingon ngadto ni Kristo. Kanabang madugtong, makonek. Sa diha nga makonek na gani ang ato ang ligon kayo dili dali matartangtang, dili dali basta makunik na gani ang atong kinabuhi. Madugtong na gani na igsuon, dili na kayang maputol, dili na kayang maibot, no? Mao nga kung ang imong kinabuhi karon nahiusa na diha ni Kristo, hala pa bilin, hala pa dayon kay dunay kaluwasan nga naghulat nimo sa imong kinabuhi. Tanawon na to, ingon sa dinhi, naluwas na kita gikan sa kaulipdan ni Satanas ug parte na sa gingharian ni Kristo. Nahiusa na kita sa Dios nga atong amahan. Nahiusa na ta. Nahiusa na, nabugkos na, nalangkog na atong kinabuhi ngadto kang Kristo. Juan kapitulo 14, bersikulo 6. Sa may gingon din 14:6 mga kaigsonan. Siguro na memorize ninyo ni. Atong ingon din si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Mao ni gisulti og statement sa Biblia sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6. Unsa kuno? Nahiusa na tangatos Ginoo kay nganuman ang dalan nga iyang gibuksan siya mao si Kristo. Unsa ako ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Mao nay kaluwasan nga gisulti sa Biblia nga diin imo ning hawiran sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi diha sa pakighiusa ngadto ni Kristo Jesus. Katapusan nga bersikulo 1 Juan 2:23 atong tan-aw. Ingon dinhi mga kaigsuonan nga
2:23. 1 Juan 2:23. Nagingon. Ingon din kay ang nagsalikway sa anak, nagsalikway usab sa amahan. O ang midawat sa anak, midawat usab sa amahan. Kung ikaw igsuon nga midawat ni Kristo Jesus, midawat usab ka sa amahan. So ayaw gyud isalikway ang pulong sa Ginoo, ayaw isalikway si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Pasudla siya sa imong kasing-kasing. Invita si Jesus. Invita ang Dios nga mahimo siyang Ginoo o personal nga manluluwas sa imong kinabuhi. Kay kini nga paagi usani siya sa mga garantiya sa atong kinabuhi diha sa kaluwasan. Akong pangutana karon, sigurado ba ka? Sigurado na ba ka sa imong kinabuhi? Ayaw undang, ayaw biya, ayaw kang-a sa pagpangalagad. Kay kining atong kinabuhi, duna ni kasiguraduhan. Usani siya sa mga butang nga imong hawiran. Ingon siya na tungod sa sala na himulag kita sa Dios. Apan diha kang Kristo, nakabaton na kita sa kapasayloanan o nahiusa na pag-usab kaniya. Ang katuyuan sa kaluwasan dili lang para malikay kita sa tunglo karon o sa silot sa impierno ugma. Apan ang pagbalik sa atong maayong relasyon ngadto sa amahan karon. Mao di ang tumong sa Dios aron mabalik ang maayong relasyon sa tawo o ngadto sa Dios. Mao kini mga kaigsuonan ang unang bahin. Unang bahin mahitungod sa mga pangutana mahitungod sa kaluwasan. Unang bahin pa ni mga kaigsuonan na ang unang bahin nini unsay atong gipasabot kung kita musulti nga luwas na kita. Unang bahin pa ni nya ako na puding sumpayan sa sunod nga mga adlaw, sa sunod nga mga higayon. Unya kung gusto ka ug malipay ka niini nga mong mensahe, hala i-share po ni mga kaigsuonan kay kini makatabang kanimo, makatabang ka natong tanan kun diha sa Ginoo walay lisod. Unya diha sa Ginoo adunay nindot nga kinabuhi nga iyang giandam alang kanato. Ang Dios magapanalangin. Unya balikon ako igsuon nga ang sikreto lamang kinahanglan ang atong kinabuhi mahiusa diha kang Kristo. Okay? Mahiusa diha kang Kristo. Ikaw nga naglantaw karon, ikaw nga niya karon niini nga niini nga programa, dawatan Dios. Ina Ginoong Dios, ako kang dawaton nga Ginoo personal na maluluwas sa akong kinabuhi. Isulat ang akong ngalan diha sa libro sa kinabuhi. Ginoo, salamat nga nining orasa mahimo kang akong Ginoo ug Dios hangtod sa tibuok na akong kinabuhi. Magampo. Amahan na mong langitnon, salamat nining orasa. Salamat sa imong pulong. Salamat Ginong Dios nga kini maong salvation series makahatag ni og katagbawan og pagtudlo ngadto sa mga katawhan nga wala pa makamasayon mahitungod sa kasiguraduhan sa ilang kinabuhi. Salamat amahan nga langit noon na imo ning panalanginan niya ang tanan nga makakita ani maluwas, ang tanan nga makasubscribe ani maluwas. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in Jesus' name we pray. Amen. God bless. Bye-bye. Ang Dios magapanalangin kanimo higala igsoon. Hallelujah.